Dunay nangutana kung unsay kahulugan sa iyahang nga damgo ato siyang tagkuon sa pangalan nga AWS. Si AWS nagdamgo siya og mga utanon na say mani, kamatis, munggos. Daghang salamat sa pagpadangat sa imong damgo AWS. Paminawa ang kahulugan. Matud pa ni Professor Swami nga ang labas nga utanon nagkahulugan og kauswagan ug kaabunda, maayong panglawas ug taas nga kinabuhi, init nga paghigugmaay sa mag-uyab. Ang mani sa damgo kini nagkahulugan nga adunay modapit kanimo ug adto didto nimo ikita ang matuod mong gugma. Kun mani nga dunot dibakon ka og yamiran sa imong gipanguyaban. Kung lalaki ang nagdamgo. Kung naa kay damgo nga gusto namang mahibaw-an ang kahulugan, i-comment lang sa ubos